gatang manok. Kalapati. Yang kalapati. Ini ya. Naman. Oh, mau ba? Tekuwag. Akan na ka nang gawitan ka berantong. Sari deh. Jum. Pa. Sakto ra. Ihaw. Pabukid ta ka, pabukid. Tagmano ko. Tulog ka buok. Litson. Let's go! Nanay yang order beri Joy ya. Joy, nanay mo order Joy. Suka litson. Nok. Ako tiyo. Tura. Ada linar em. Tura. Char. Ata ba matang uwan. Aman tatay doy. Aman tatay mo. Oh. Inog na. Ha? Tangag asin na to og magic. Para ready na ni ron. Atong litson. Patay para pahumo to. Sakto na Sige na. Oy, Ha? sakto na. Aya. Ay sa kariya. Mura no ba? Nasang kahoy ba anda ra ini. Mukuan na kita mukha. Oh, no. Tungag, alambre sa tubig. Mi, Ata. ini ada tuh. Kenapa? Ma. Nay, anong briya na ma? Nah, kayak avocado eh. Para ubah. Bagaw no butang babaw. Sika. Sibuk tuh, wow. Sunod ya. Pula-pula na. Oh. Litson manok. Kung litaw gabi oh. Kung misis ga pahid. Luto na. Yun. Pas aku. Pas saya. Jangan nih, Pak. Kapayas. Luto na litson manok. Kare na pod ulo atong gi-fried. Crispy. Ag manok luto na. Payas. Dire niya. Ay, kapadas doy. Kapantaran mo. Boy. Kuy, padas. Mana nih? Ay, Banga ni mo. ubod. Yang ay nabaw. Sipuna jo. Tan. Ah, Luto injo lab. nibut. Berat kari. Ayo
Lahi dari lagi mo nga na. Lahi gani mo. Ipangan libot. Ayo, bira na bro. Kari. Ano na? Tara, jahir ko, karang manok. Video ko na dito. Crispy. Tayo manok. Dapat tayo Ito naman ni sila. kani. Lantag sa tinisi. Utan. Hati tiklo man ko. Ano ba? Isa kasot. No, Bisaya. Look, Bisaya. Uy, ito ko lang, kuha. Dali na dali. Ano, Bi? Kaon na ta, kaon. Ay, bag na di. Ay, ayo. Kumanak ka ha. Yo. Habang tulog-tulog ang gitara sa akin makinig ka sana dumungaw ka sa bintana na parang isang araw na sa awit Oh. ng ating simula kong kagabi huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atong pili kahit na wala akong Dali ni. butas sa Miri ba, Miri? Apa? kahit Sino sa din? Bako ako pa. Hilem na, hilem. kahit na marami diyang iba ganito man ako wala ka sana sa akin simpleng tao ikaw lagi kong dalangin magyayabang kulang sa'yo pag-ibig Oh, nagkaon naman na. Wa ka horo to. Ah, nga pagsobra. Red doors paguman. Cook. Ini mereka Diyos ang taril ako nung maka-uyab. Luping ninyo sa Kuya Branton. Branton, silent kayo.